Dili ka ba o kalam? Di ba mga buwang-buwang ang parisyon? Apat ka mo, lahi na ka mo. Dumaw sa iyang mga bintana o tumati diya sa iyang mga pultahan. Dumawa ninyo, di ba ang templo sa Diyos ang inyong kasing-kasing? Nya, dumaw. Kay tukulan ninyo ang tolda ang inyong lawas. Tolda lang ka lang, di ba? Wala kang awa ang gugma sa Diyos, nanong nabuhi ka. Amen? Muna nga, kang kaalaman tigo na modanaw kung sa ang padulhan. Tapos niyon siya, tukura ang imong tolda doon sa iyang balay o makita ikaw o sa kamaayong David na tuluyanan. Yes. Tukura ni mo, makita isa kagatos ka tuig sa bala sa tinulog sa tubig. Tolda lang na kaysa templo sa Diyos ang atong kasing-kasing. Kaya naaman niya ang ngiti sa Espiritu o ingon si Kristo na ako sa inyong kasing-kasing ang akong simbahan o templo. Pero ito mamata sa amahan. Kung libakera ka o di ka maalamon o paitason ka, nakabalo na ka sa imong amahan. Tukura dito ang imong balay nga walay kahadlukan ubos sa iyang sa iyang nagpando na mga sanga o linandungan bato sa kainit sa adlaw. Diba? Siya ang tumuan sa paras kamo ang mga sanga. Kinsa may nagpando ninyo? Diba? Siya sa kainit. Init kayo ta, diba? Dali ka masuko, dali ka maglabot, dali ka magunaw na kalibutan doon. Ngayon sige na bulahan ka mong ginaw, bulahan ka mong itamay, bulahan ka mong ginagbuang ang magsulti sa balahan kasulatan. At tulungan mo ka mo kaniya. Kung onsay ang ninyo, konting ko na ka mo, haron dili ka mo mainitan. Kung maglokon ikaw sa Ginoo buhaton ni mo ini. Tumana ang balaod o makaplagan ni mo ang kalam. Ang balaod ni Kristo kung saan niya pagpautos, pagpasaylo, bana, higugmaa ang asawa kamura ang bana, mga anak, kahuraan yung ginikanan ayaw, pasok ang anak, padunga lang sama sa ginikanan, o ayaw tong luha, ayaw pangkong, ayaw panglibang, ayaw pagpagigpingkil, ayaw palabi o humog-hobog. Ayaw ko gamitan na mahimo pagmamalandon. Ayaw mo paglingkod sa lingkuran ng pinasidungkan. Ulahan ka mag-inaw-tao. Ulahan ka mag-iingat po ang mga magsukti sa balaang kasunatan. Ulahan ka mong naging lakaron. Ulahan ka mong kapos. Ulahan ka mong nagmasakiton. Amen? Mga na ang iyang balaod na kanunay kong isulti ka inyo. Mahimaman siya kanimo sama sa usa ka inahan o sa usa ka asawa. Diba? Asawa, nangita mo panganunan. Mangita siya kanimo ang imong kalam. Mangita usa ang Diyos kanimo kung ikaw nagapod sa iyang suko. Kung dagan ikaw niya o kaalam o kahibalo sa kapasakalan o nakupilit nun. Yes, si Kristo ni Inong nag-antos, diba sa upar sa pag-antos. Bisan sa iyang pagkasiya, nagpakamatay siya, iyang gitunol ang iyang kaugalingon sa upar sa pag-antos. Atong kuhaan sa kanan, kapito. Naman ang kadaan daw, kapito kita, ponting pakakuna o igamit pa nato si Kristo. Sa digin siya, aron ka mabuhi o dili kayo ikaw makatilaw o maulawan. Tama? Kung dili ka musalig ka ni maulawan, sige tag ampo amahang namo anak ka sa pagtuman ang pagkutirunan ka ng tuman. Nag-alagad ka sa simbahan na tawhanon na binuhat sa tao o
O niyo naman kay espirituano naman mo na naman niyo ang simbahan. So pangulihin ninyo kini kung naa diha ang sulat ni Pablo adto sa kay Timoteo. Mao na ang balik-balik ko ninyo pagbasa. Kay daghan kay hong minute nga magtutudlo nagsalig sa ilang kahibalo. O niya na ingon siya, para dili ka maulawan, nagulit ka sa iyang pulong, nag-ingon ka Kristiyano, pero wala dahil mo ang kinaiyan ni Kristo. Nagkana ka ni Baling Maria o mga santos na kaniko ng mga langit nun, pero dili di ay ang imong kinaiyan ng iyang isabot. Nga maulawan ka sa mga tao, tama? Pero kung buhato ninyo anak, ang inyong mga kinaya sama, di ba ni Maria maluluyon, o Jesus na maluluyon, mahigugmaot, hindi ko maulawan kung ikaw magawali o magsulti sa tinood. Busa, buhatan ninyo kiniharon, pili ka mo maulawan. Himuot kaniya nga mas tungkanan kaysa tanan, nimong silingan, yes. Ako mao, o anaa ako kung nagapuyok ba kaninyo. Tarawan ninyo ang pinawatan. Di ba, nakakalang sa balaan kasulatan, kung adunay nagasulti, anaa kaniya ang Diyos o siya ang sinugo sa Diyos, pagiging ninyo ang nagawali. Ang iyabang sinulti at sibo ba sa iyang pinuhatan? Wala na sa balaang kasulatan. Sa pagsulti nimo diha sa tigog, hatagan ikaw niya o gusto nga mga pulong. Makaplagan nimo ang kalipag nga matuod ng kasadya ang imong ngalan pinumduman hangtod sa hangturan. Tanawa ang mga taong balaan. Pero sa buhay pa sa walay musunod kaniya. Hindi kamatay niya balaanon sa harong gamiton na po sila sa seremonyas. Amen? Hindi mo ang panagingan, pero katong nagbuhat ang panagingan, wala po niya isunod ang iyong batasan. Nang karoon, maalaman naman ka mo, kinahanang sundot, pasangkain itong mga tao na nagkrunit, nagdala sa pangalan ni Kristo, ang panulat nagabuhat. Gilain na mo ikan sa mga kanti o ipudluan sa kaalam. Amen? Apan ang mga tao na buwang-buwang o makasasala, dili kayo makakita sa kaalam. Yes. Wala, dito na lang yan sa Ebanghelyo. Ang kaalam dili mangilabot sa mapitason ng mga tao. O sige, dibati mo. Walay kaalam sa mga tao mapahitason, kung dili ang ilang filosofi o ilang kalibutan yung pagtuon ang naata nila. Pero kamo, maalaman na kamo. Wala ko kamo tudluhi na magdibati. Kay kahit din sila mga ulo. Lukso-lukso nila ka na pagbasa kung mao ka na ang giingon na isa lang ang pamaagi sa simbahan. Tanawan ninyo ang mga simbahan karon. Isa lang ang pamaagi. Lukso-lukso kung nagbuhat kung pabor kanila. Amen? Ano, wala pa din sa balaang kasulatan sa sinugdanan na ang Biblia para lang sa imong kagalingon. Aban ilang gigamit aron makalitag ang mga tao o magbuhat sila o mga kinulit sa tao nga lang ito hapon makaginagsan. Amen? Isang dahil sila kaya doon na napuhikilandan kanila. Dili kayo sila makasulod sa paghuna-huna sa mga pakakot. Dili angay sa usaka makasasala ang pag-awit o mga alawiton sa pagkay tungod kay at iyang pagsipadili man sa kinasingkasing. Yes, kaniadto di ba nangasipa ka mo, angay ka mo sa inyong gawin. Kung magkatigon na sa iyong ngalan, siya natikuban nga ka mo, mga pakaon man wala man ka mo nakapasaylo sa inyong away. Kung sige ka mo, iawit pagin ninyo ang pulong na gibilin ka ninyo harap sa pag-apo suritin sa Diyos matuman ang pakuot abang ipagkituhan. Iawit pagin ninyo pasayloan kami sa mga salaingon sa pagpasaylo nga wala pang kamo nakapasaylo. O nga naadini sa balaang kasulatan, dili angay sa usa ka makasasala ang pag-awit o mga alawiton sa pag-awit tungod sa iyang mga pagsipa
dili kinasing-kasing kaya aduna say tumong linglahon kamo sa mga mili nga magtutudlo. Gusto nila kaya ganon ana ang espiritu o mangita kini sa iyang mga karnero. Ang usa ka awit kinahanglan nga maoy usa kapag padayag sa kaalam linamdagan sa Ginoo mismo. Ana sa inyong alay waton ang luwasan kay maalam mo naman ka diba? Di ba bulangan ang gidaon-daon? Di ba gidaon naman ka mo? Kaya naman ka mo buang. Di ba? Tanan nga mga awit na iya sa Diyos kaluwasan ka na. Apan anak awit di ini dili man kinasing-kasing kay ano? Wala man ay kibuhan ang mga awit. O sa dini sa Ebanghelyo si Juan mismo nagsaksi nini o nagingon dini ang gisaad sa Espiritu. Kay si Kristo anaa sa langit o magpadala sa lahing Mesiyas tao usab nga nagpuyok uban kaninyo usa ka gitawag gihimong kiya o kapihan ang magtatabang. O ngayon ako kaninyo kausap karong adlaw. Kung higugmaon, kung mahigugma kamo kanako, tumana yun ninyo ang akong mga sugo. Siya karon ang pitik sa Espiritu ng aliyukuhan ko sa Diyos. Ipadala sa Diyos sa makikuban kaninyo kay mangayo siya sa amahan o tagan kamo niya laging magtatabang. Ang magtatabang nakaantos, nakasakripisyo kay nag-ingon ako kaniya tambali ang mga masakiton kay adunay masakiton, adunay kayuhan o tambali o sa mga espirituhanon kay adunay sakit mumusangko sa kamatayon. Mga kanunay siya nagasulti kaninyo na biyain ninyo ang salat. Buhian ninyo ang inyong lawas samtang aktif pa kamo kaya ang nagbuhat og salat sama sa nagpatay sa iyong kaugalingong lawas kay mao kanay makapatay ang inyong mga salat tungod sa inyong mga pangandoy o karon naging uban kaninyong hangtod sa kahangturan. Siya mao ang Espiritu sa kamaturan. Ang kalibutan naman o ang kalibutan dili makahimo magdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Kay kalibutan man ang ilang seremonyas, kalibutan man ang ilang pagtuon, dili man gikan sa kaalam. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya o nagbuyok diha kaninyo. Panindi ninyo kining-mili nga pagtutudlo nga pagbuhat sila mga sugilanon gawas sa balaang kasulatan. Apan ang kaalam nga gipadala kaninyo nga magtatabang gikan sa Espiritu nagawali ka espirituhanon o ganaang sa otoridad dili sa magsulti sa kaugaling pagbuot kundi sultihan kamo niya sa iyang nalubog ingon man sa butang umaabot o natuman ninyo dinhi. Kaya nangayo sa samahan o ipadala niya dili kamo biyaan nga daw ilong papos. Oo, kung mulakaw siya mubalik siya kaninyo sa dili malugay. Ang inyong lugar o ang inyong kalibutan dili makakita kanako apan kamo makakita kanako o karon inyo ako nakita nga anak sa daw nga nagawali at tawhanon espirituhanon kay minanluan sa espiritu o hayag nga bitoon kay nirefleksya diha kaninyo. O kaya ko buhi naman pinaagi kaniya mabuhi usab kamo karon kay niabot na karong adlaw mahibalo kamo nga ako anaa samahan o kamo ani ana kanako sama nga ako ana usab kaninyo kay nakakitakan kamo og kahayag gikan kanako
O nakailaman ka mo kanako, kay nagabuyong man ako, uban ka ninyo, pinaagi sa Espiritu. Sultihan ko kamo, ang mudawat sa akong mga subo o magtuman nini, mao ang naligugma kanako. Nagatuman ko kamo sa akong mga subo, busa kamo ang naligugma kanako. Ang akong amahan nahigugma kaniya, nga nahigugma kanako, o ako sa nahigugma kaniya, o nagpaila sa akong kaugalingon nadto kaniya. Siya mao ang Espiritu, nalipay ako pag-ayaw sa amahan, magipadala niya ang Espiritu o pagdala sa akong pangalan. Nalipay ako sa pinaka kong sulugoan, di ako kaniya gipakot sa ng Espiritu. Wala sa tibali ugugan ang inyong kinaya. Wala po sa ripaw ang pagtuo ang mga suka, ang inyong mga relihiyon. Kaya wala yung relihiyon o pagtuo ang makaluwas. Kung sabihanin ninyo ang inyong pagtuo na inyong nandan, kaya mo ani ako ang magdala o mga espada, hagit o mga sinuntian. Kaya sa mga silingan si Judas, kini siya dili si Judas Iscariote, mingon. Una mo na siya kanako kanito. O karon kung nadungog na ninyo, sama kayo. Kung dili tinukod sa Espiritu, kay matag adlaw alaaman sa kong tini. O gipainomduman kamo niya. Sa tanan nga mga gisulti kaninyo kaniya, ikan samahan o gisugilon na kaninyo. O kanunay siya nagaingon kaninyo, pinaagi kanako, diha kaniya, ang kalinaw bibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, sultian ko kamo, dili kini kahatag sa kalibutan. Kay mga butang man ang inyong yumahuna din sa kalibutan. O gikahatag kini ihatag ko kaninyo, dili kini makahatag sa kalibutan. Pero ang kalinaw nga ako ihatag kaninyo, ikahatag kini gikan sa Dios. Pero ayaw pa mo kabalaka o ayaw pa mo kahadlok. Isultihan ko na pa mo, mamubihan kayo ako, habang mo balik ako. Kung mahigugma, kung higugmaon ninyo ako, higugma ba ninyo ako? Malipay ka mo, nga mo ato ang kasamahan, kay siya labaw man kanako. Siya ang nag-atiman kanako, o siya ang tag-iya kanako. Isugihan mo ka mo ni ini karon sa walang pakini mahitabo, haron ini kay tabo nini mutuo na kamo nga siya anak kanako. Dili na ako makigsulti ninyong taghan pa. Dili na kamo makakita kanako, apan makakita lang kamo kanako, inig abot yan ang panahon. Kay makanoora man kamo sa akong gisulti uban kaninyo, sa akong gitudlo yan kaninyo. Apan kinahanglan na mahitabo yung oras mahibalo ang kalibutan na nahigugma gyud siya, ingon nga ako ug kining tao sa kalibutan o nahigugma sa man isumpayan na ng kiniya kini haron dili kini magunod. Maluluyod mapausan mao na ang inyong mga kahoy nga ipadala na akong itukod kanyo pinaagi kaniya. Tarawan ninyo karon ang kalibutan. Hapit na ko kahulog ang kalibutan. Kung kaghanap ang mga gumahalikan nga nag-ikaway, tarawan ninyo ang inyong pagtuo o mga reliyon. Ganon
Muna na sila nag-ilo, naangkin ko sa Diyos. Di ay, anak, isulti ko kanina. Kung obon na ko kini, sa usalamang kahit daw. O tukuron na ko kini, sa tulo kahit daw. Sa ako pagkamatay kaniya ito, o gitukol na ko ang templo, pagkabanyaw, buwi ako ninyo, pinaagi sa inyong kasing-kasing. Patay ako, apan buhin ako, pinagkaninyo, kung ito man ninyo ang akong mga sugo. O gano'n, nabuhin ako, o nagapuyo, ako, o ba't kayo. Pinaagi sa nagsabro, na nagpilakos, nagaangkos, haron, malugangan ang inyong pagpuyo sa kalibutan. Kasagayin ng mga tao, na dili gusto ka na ko. Ang gusto ko na ko, gamit ka na ko. Ang dili gusto, magigbatok ka na ko. O ang gusto ka ninyo, gamit ka ninyo. Ang dili gusto, magigbatok ka ninyo. O pasaydawa sila, o gina, amahan, pasaydawa sila. Kaya wala sila nasay sa ilang gituhan. Kaya kung nasayit man sila, ingas, ipaham ka ang anak kanina. Haron wala kami sa dinitan ako. Kaya doon na namin hiyan para kanina. Salamat kanina mga anak. Payalog ka mo, mamapanlooban. O gala, bilinong mga oras, mga adyo, maunga, lahit, ang akong pag-isulti kanina. Ayaw ka mo kagawin. Kagulin nyo ninyo ang makapatay sa inyong espiritu. Pasagay ang mga minatay na maglubog sa iyong kagaling lamas. Kundi gani ang mga patayang lamas, anaaw sa katapit ang mga inilan. Diin gani ang mga gunahan na nagputsaka, nagsaulog, nagasubon o nagasubon, anaaw sa tiyak ang mga agilan. Kuhaan ang tutay kanina, pag-ilugan sa sobrang kanina. Habit kini sa mga tao, nga kahit o mga ulo. Kaban, gain kini sa mga tao, maya mo. Salamat kanina. Ang kanina, ibilin ko kanina. Okay, kain ka. Tingkat, kaya mo magilang ano? Mga isang kong hiling, ano na yung pulong. Di kahit tumbat-tumbahon, istoryahon, na wala nakabalo sa inyong kampan. Matag-isa ka ninyo, ano na yung kakuhan. O matag-isa, mga pagbasa kanina, sa tugingon niya, ang Ginoo, itagaan ka o gikayon. Amen? Pwede ka magpili. Pwede mo magpili. Di ko kumubali o kiwing mabugali. Tama? Yan. Pili mo. Kung mga nalat, ilang pasandain sila. Kalimutan nyo na ang ilang mga gibawan. So, tagayin na. Pero ako, dito kong mong ibalik. O pastor, kaya doon na may anino sa tinukod ng balik. Siya ang nagpadala ang espiritu sa kamaturan. Aniya anak ko. Kung sa palayan ka, magapo ka para sa katiling bayon ang atong kurbaw. Buka kami, Ginoo, para sa mga masakiton na nakakaroon sa balay. Kabalanan, ligo na salamat. Kung tagay sila, o kaiso, sa pag-antos sa ilang mga balatian, na dili sukway sa imong kanang, magapo kita sa Ginoo. Para sa mga tao na nagamit sa imong pangalan, apan wala sa binuhagan, ang mga makaplaga na unta nila ang kamatuoran. Ligo na sila, kagaya silang kaalam, haron, anaa pa ang panahon sa kapanahonan, o pabalikan, ihap kanimo, pinaagi sa pagdawat kanamo, magapo kita sa Ginoo. Para sa mga tao na nasa laing nasod, na nakakaroon ang mga katalakman, o bagay silang amahan, sa ilang handog, magapo kita sa Ginoo. Para sa mga tao nagaktiman sa masakiton, tigo na silang man, haron na doon na ba'y magaktiman sa mga masakiton, magapo kita sa Ginoo.
Sa nangita o mga pagkaon o ang mga mag-o, maliko na sila man, nasayod ka. Kung iyon sa nilang kini, pagpatuloy sa singot, harang makakaon ang imong kataruhan. Talaya sila na madagayaon, mag-ampo kita sa Ginoo. Mangilong ka mo, panasin yung kagalingon ng mga katuyuan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, nasayod ka sa among mga ipangayo. Ihatag na mo kanimo ang imong benisyon. O ihatag na mo kanimo ang imong pagbuhat. Kaya wala man kami mahimo kung wala ikaw. Karon pagkumplito nini among pangayo kanimo, mag-iusa kami sa pag-awit sa mga kulong ang itundok nimo sa pag-ampuhat ko sa mga. Amahan aniya kami imong mga alagad o mga ulipon. Nag-iusa kami sa pagkaon sa mga kulong, dili tawhanon, kundi dili espirituhanon. O malibayon kami nagadawat, isip ko sa kaigsuon, o amo karon ipakita ang among tinuod, mapanag inigsunan. Padayon, lautay. Lautay ka pun. Chris Mulia. Klaro. Chris. Renta. Chris. Kikali naman. Bona, dili mabunatan. Kung ano na ito mga pagsulay, ay hapot. Paglipay, kaya na ito na. Hindi tuyo na sa atag sa Ginoo sa topa, kaya na ito na. O gano'n na na minungdan. Amen? Okay.
Ipayon ta nga magdawat kay siya raman ang kamatuoran. Padayon ta. Amahan sa diyang nanokto kami kanimo, imo kaming giabrihan. O gabri ka kanunay sa mong kasing-kasing sa pagdawat, pinaagi sa paghigugma sa among isig katao. Naningkamot kami, nanipuyot kami sa kalibutan hong mga butang, sa kalibutan hong kinaiya. Busa alagid, ang higit kami magpasalamat kanimo, ang among tuba, salamat kanimo, Amahan. Salamat kanimo, Amahan. Sa panahon na nagsubok kami, imo kaming gilipay, o malipayon na kami, gano'n. Sa panahon na masakiton kami, nakahunggo kami, o imo kaming giayo, dili lang sa lawas ng sakit, kundi sa espirituhanon, pasalamatan na to ang Ginoo. Salamat kanimo, Amahan. Sa diyang anaapa kami sa kalibutan hon, anaamang ka na mo ang mga sala, nagadumot kami. Kanaan mo ang garbo o imo kaming ipabalik karon makahulit kami sa among mga kakulangan. Pasalamatan nato ang Ginoo. Salamat kanimo, Amahan. Sa diyang gibiyay kami, giayo nimo kami sa among kasubok. Ang among kasubok, sa diyang nagsubok kami, imo kaming gilipay, gigutom kami, imo kaming ipakaon, hubok kami, imo kaming gibistihan. Dugo-duong kami kaniadto, kay wala man gyud ka sa mong kasing-kasing, kay wala man sa mong binuhatan, imo kaming gipasulod. Pasalamatan nato ang Ginoo. Salamat kanimo. Amay na sayo ako na ang tanan na mong pagpasalamat, daghan pa din sa mong kasing-kasing, imo na kaning nadungog. Among na gihatag ang among kalipay diha kanimo, o kiningtanan among kinasing-kasing nga gipasalamatan, pinagi kanimo among Ginoo. Amen. Ang tanan ng mga kasulugan o ang pulong na himong buhi o na himong tao, papuyan ninyo din sa inyong kasing-kasing o buhian din, pinagi sa inyong pinuhatan. Aron hingpit ka mong malipayon o balikan ko. Padayon ka mo, na kamo mga tinawag o mga pinili. Ako pag-aatag kaninyo o katuman, pinagi sa Panginoon, Amahan, o ang anak, o ang balaan, Espiritu Santo. Amen. Amen. Maglakaw ka mo, o isang yaw, isulti ninyo ang inyong mga kasinabihan, o ang maayong balita. Ang Salamat sa kalinaw, Diyos. ibilit ko na kaninyo. Salamat sa Diyos. Ibigin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Sama sa inyong nasaksihan, kalinaw inyong ihatag sa tanan. Nagmaglakaw ka mo kaigalan, nato sa tibok kalibutan. Isang yaw ang mayong balita, isang yaw ninyo ang kaluwasan. Ipakita ang buong magkaayo sa tanan ninyong isig katao. Wala na kamoy dalugan, ako sa inyong pilihan. Ang kalinaw ipilit ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. 15 minutes, paling mag-ligot, pabot ka, oy. Kalinaw mo, ikuban, tapos Kalinaw. wala mong kabalo? Grabe kong keto. Nawon ka katani, biyaan ta. Kita magyagawa nite.